karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Tita Marta, ang iyan ni Kara? Oh, mga tuta ni Tita Marta. Ay, hala no. Di ka mauwaw nga magkikita ni Tita Marta, ha? Nalimot ka sa katapusan yung istorya? Ay, dado kay na to eh. Nakalimot na to siya sa maong kitabo. Sino kalimot? Pag-sure nila eh. Basta, kinahanglang musulti siya kung hain ang demonyong Marco karon. Okay, ikaw ko, di magkakamauwaw kay... Di lang kumusulti kay basta malain siya ka. Di biya mayo ang lasin yung istorya, ha? Labog ka. Kay uyab mo si Kent, napakisam kang Marco. Nalimot ka? Ako, wapag ko malimot kay sa dihang gikasabaan mo. Unsa man kang matanga sa uyab, Claire? Paglayas mo diri oy. Og ikaw, Marco, traidor ka. Nahibaw gyud ka nga uyab si Kent ug si Claire. Pero imo pag yung gisungkab si Claire. Paglayas mo dili sa kumbay, kay dili ko gusto nga anhi mo magkakobot. Sala. Da, wala na to eh. Dugay na to. Mawa mo gid ang kasuko naglabay sa panahon. Ay, dili tang tanang tao gaw nga dali malimos ka suko. Sam ka? Kung dili ka mo laban ako, o kanaog bi. Kay mo balik ko sa agi. Kanaog! Imo ko palagtong paingon lungsod. Bahala ka! Muban lang kunin mo eh. No? Hans. Ay, nag-ilis man ka. Mulakaw ka. Olo, may importante kong lakton. O ayaw biyayang bahay ha? Na kung mabalik si Claire, ayaw pasudla. Oh, ay dili na di ay mo friend. Saba kay siya. Samot akong kalabas ko. Ay, good. Ay, sabak bitag ka itong basahan na. Gusto clear. Gasit pa talaga. Oh, madita ba yun nga wa sa lugar? Sige lo, muwato na ko. O kayo sa pasudla ha? Ay, drong Hans. Ay, dili yun itong bakasyon. Lami asa katog ni Baby Romanda. Hinanok man. Gwapo man day mong papa. Bisan itom kaayo ka pero nindot ka og porma sa na. Uy. Shhh. Baby Roman, ayaw lagi hilak. Hilom na. Shhh. Abatian kita kabatan ni. Hilom na. Ay, ako may kikulbaan yung gibuhat ka. Di lang kumuban dito silang ng Marta, ha? Ay, bahala ko eh. O sige, kung di makamuuban, bantayin sa kinan ha. Ang kiki. Igor ako mangutana niya kung hain karon si Marco. Sige. Aron, makabiya din ta din eh. Okay. Amping ha, amping. Yes. Ay, pastil lang yung kinaiya ni Claire, eh. Murag, di yung kinaiyas tao. Manguha ko og gabi sa sapa dongket ha. Patilawon ta ka og inununang gabi. Sinang? Nakalungag na ko. Ay, kitang duha ang mga to sa sapaason. Manikop ta dito og uwang. Na sige. Maayo kay ko ana. Diha o na ka, Kent, ha? Sakto na nang gibugha nimo. Ako na nindaghanon kay nagkinalaw kahoy sa ibabaw. Na sige. Hinay-hinay dong kay kami mo adto sad mi ha. Adto na sad mi. Sige nang. Marta. Kisa may iyang hatdan og sugnod sa ibabaw. Ay, si Lolo Dia. Aw, do na di ay nailulo si Kent. Aho, doon na.
Naas ibabaw magpuyo. Ay, taga dinhigyo da na siya. Ay, dinhi siya matao. O niya, dito na magdako sa syudad. Kinahanglang tabangan ko ni Marco ini akong problema. Panuway siya. Siya ang nakaingon ko nga nung nakaanak kong foreigner. Visit. Nara ang bayan ni Tita Marta. Wa pa kini mausap ta. Ay, namay nagpuka sa ilang Tita Marta. Oh, si Kent ka na. Gusto na rin ako nabugha. At tanako niya si Ayesa sa ibabaw. Kent? Claire? Hindi ka din sa ilang Tita Marta. Kent? Nuniyam ka? Nangita ni mo. O lipay kay ko nga nakitaan ka din eh. Gano'n hindi mo kanangitan ako? Siyempre kay asawa ko ni mo. Dali na siya kung makasimot kung hain ka, di ba? Makalakaw ka na. Kinahanglan mo pa uli ka uban ako. Nagsulti na ta. Nagigbuwag na ko nimo. Wa ko makigbuwag ni mo. Pues, problema na lang nimo. Kent, dili ko ni mo mahimong ibaliwa. Asawa ko ni mo. Ay mo ba, Claire? Ayaw na balik-balik ka nga asawa pati ka? Ha? Kaya mo samot ang kaluod nga akong bation nimo. Oh, sobra ka na ha? Sakit ka na kaayog sinultihan, ha? Ikaw ang sobra, Claire. Kaya wa pa ta makasal. Nang laki ka na. Nagpamabdos pa yun. Claire, kuha na nako ang dagan sa mong utok. Busa, ayaw na lang pagdahom na makigbalik pa ko nimo. Dili ko ni mo mahimong ingnon ini, Kent. Ipapriso ta ka kung mapabuang-buang ka na ako. Ikaw ang angay ko ipapriso, Claire. Kaya nagpaanak ka sa tao. O man, sugdan ko na ba? Ha? Gusto ka nga ipa-DNA test nako ang imong anak? Naman, nakurat ka? Mahadlo ka? Tungod kay dili man gyud nako anak. Siya ang ebidensya nga imo kong gibudhian, Claire. Kana ang ibutang sa mong utok nga nalibog na. Kinisan mo iti man eh. Dili ta kabuhian. O ganong dili man nimo siya buhian. Tita Marta. Dili ka kasaligang pagkababae. Handaan pa ko. Magdakag kagubot sa pamilya nila ni Hans o Ken. Tita Marta, ayaw pag-apil-apil sa among away nga magtiayon, tita. Ni akas akong panimay. Busa makasulti ko bisan unsay gusto kong isulti. Lakaw na, Claire. Ayaw na yun pagsamok-samok din eh. Dili ko mulakaw, kung dili ka mo uban ako. Mulakaw ka. Nganong ipamugos magyud nimong imong kaugalingon, Claire? Nganong init ka magkaigbuot ako, Tita Marta? Di man ta suod. Dili ta suod. Pero nakailan ako nimo kung unsa ka kakatol. Oh. Pasinalimot ka. Nga ako ang nakasakop ninyo ni Marco nga nagkihis. Bisan kun uyab mo si Kent sa una. Hugaw ka laghuna-huna, tita. Natural nga mahugaw nga akong huna-huna. Kay hugaw ang akong nakita. Daan pagiday kang dili kasaligan, Claire. Kent. Higala ko si Marco. Pero inyo kong gitonto sa akong luyo. Dili, Kent. Kukuan ra to. Kung si ko na to, ha? Dili to tinuod? Dua-dua lang to ninyo? Hanto na imong pagmabdos sa lain? Dua-dua lang nga ipugos nimo sa pagpatuon ako? Ha? Ha? Ay! Kent! Palayo na ko. Palayo na ko. Kent! Asawa lagi ko ni mo! Dili lagi ti ka asawa! Kay sungayan ka! Demonyo ka! Animal ka! Ikaw ang animal! Ug dili ka anging padulan! Layas! Kaya kisakitan ko pa! Ang sakit ni ha? Sakit! Kuha pa ng sakit nga imong ibati karong Claire! Prostitute ka na ko! Musa man ha? Gusto kang patyon ka? Ha? Dali, dali! Dali, dali! Mapupos lang akong pailog sa imong kaliponya! Ayaw ko, Guruya! Ayaw ko, Guruya! Kung dili ka gustong guroyon, tiga layas! Ayaw na pakita na akong bisan kanusa! Layas na lang, Claire! Layas, mag-asa di mo gawin tao bayana ka. Ay! Hilak! Huwag kayo labot! Ay! Da pa man, sukol pa man! Musa man ikaw layas? Ha? Magpatigbas ka? Ha? Ay! Ay!
demunyang bayana. Kalma na, Dongken. Kalma na. Tuwa na siya. Mahadlok na tong mobalik. Ay, salamat. Nakatog na balik si Baby Roman. Dili maayo nga magsige siya kilak. Lo? Nganong... Oh, Ikaw ang hitaguan ni Lolo din ni Aisa. Hans? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!